to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, nining adlaw atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining adlaw nga Sabado. Padayon atong iampo pinaagi sa iyang pagpangama ang kalinaw sa tibok kalibutan, ilabi na dinhi sa atong nasod, ang panabang sa mga tao nga nabiktima sa mga kalamidad o mga gubat, labi na dinhi sa atong nasod, ang nabiktima ni atong bag-ong ni gawas nga bagyo nga si Paing. Maunta ang mga grasya nga gikinahanglan karon niining mga nabiktima mahatag madawat unta nila. Ngato sang mga benefactors and donors nga padayong naghatag sa ilang suporta dinhi sa atong parokya nga ila untang madawat usab ang ilang gipangandoy nga mga grasya alang sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluhi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, malipayon ako kaayo diha sa Ginoo, kay karon human sa taas nga panahon, nakahigayon na usab kamo sa pagpakita sa inyong gugma kanako. Wala ako magpasabot nga wala na kamo mahigugma kanako, kay ang tinuod mao nga wala lang kamoy higayon sa pagpakita niini. Wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan, kay nakaunan ko ang pagkatagbaw sa bisag unsay ania kanako. Nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon o kahamugaway. Nakakaton ako niining paagiha sa pagkinabuhi, bisan diin o bisan kanusa. Busog ako kung gigutom, hamugaway kung nagkalisod-lisod. May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Apan dalaygon kamo tungod sa inyong pagtabang kanako sa akong mga kalisdanan. Nasayod kaayo kamong mga taga Filipos nga sa pagbiya ko sa Macedonia, sa bag-o pang gisangyaw ang maayong balita, kamuray simbahan nga mitabang kanako,
Kamuray nakigambit sa akong mga kadaugan o mga kapakyasan. Dili lang kay kausara nga gipadad-an ninyo akong hinabang sa nagkalisod-lisod ako didto sa Tesalonika. Dili kay gusto lang akong mudawat og mga gasa, kundili buot ko nga mabulahan usab kamo. Busa nakabalos na kamo kanako og sobra pagani. Sangkap na ako sa tanan kong gikinahanglan, karon nga gidad-an na ako ni Epafrodito sa tanan ninyong mga gasa. Kini sama sa usa ka mahumot nga halad sinunog ngadto sa Dios, usa ka halad nga makapahimuot kaniya. Ug ang akong Dios uban sa naghinapin niyang bahandi diha kang Kristo Jesus, magsangkap sa tanan ninyong mga kinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang tawo nga madlukon sa Ginoo. Bulahan ang tawo nga madlukon sa Ginoo. Bulahan ang tawo nga madlukon sa Ginoo, nga nahigugma pag-ayo sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan, labaw sa yuta. Ang kaliwat nga matarong, pagapanalanginan. Bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Maayo ang tawo nga manggihatagon ug magapahulang, nga nagadumala siyang mga butang uban sa katarong. Dili gayud siya matarong, ang tao nga matarong handumon sa kanunay. Bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing dili matarog, dili siya mahadlok. Kusog siyang manghatag sa kabus. Ang iyang kamanggihatagon mulungtad, hangtod sa kahangturan. Ang iyang gahom bayawon, diha sa himaya. Bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala
ni Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi niining kalibutana, aron inig kahurot na niini, dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko, o kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa kon kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ning kalibutana, kinsay mupiyal kaninyo sa tinuod nga bahandi, o kon dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang. Walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Sa pagkadungog sa mga Pariseo niining tanan, ilang gibugal-bugalan sa Jesus kay makisapi man sila. Miingon si Jesus kanila, nagpakamatarong kamo atubangan sa mga tao, apan sayod nasayod ang Dios sa inyong kasing-kasing. Kay ang giisip sa mga tao nga bililhon kaayo, walay bili atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Jesus nagpadayon sa pagtudlo isip sumpay niadtong gibasa kagahapon nga kadtong pinialan nga tikasan. Naningkamot siya nga naa siya'y mga higala nga mudawat niya kung taktako na siya sa iyang katungdanan isip pinialan sa iyang agalon. Karon pamatud-an ni Jesus nga ang paggamit di ay sa kwarta magsugod gyud sa atong paghigugma sa tag-iya sa kwarta, tag-iya sa bahandi. Nya kinsa man ni siya? Ang Ginoo. Muna ingos Kristo, dili pwede nga higugmaon ni mugdungan ang kwarta ug ang Ginoo. Kay ang Ginoo siya may tag-iya sa bahandi. Ang bahandi ikaduhara nato nga higugmaon, gani di gyud nato higugmaon gamiton sumala sa atong paghigugmas Ginoo. Musta maron ang inyong kwarta diha? Inyo bang gigamit sa paghigugmas Ginoo o sa paghigugma sa inyong kaugalingon? Mao nay resulta sa atong pagkatintal sa yawa. Muna kining namalit og slots dinhi simbahan og sigig tabang sa simbahan bisan asang suukas kalibutan, mao ni sila ang nakapasar-pasar nagjutay sa giingon ni Kristo. Giingon lang akong nakapasar-pasar kay wa man say siguro nga mohatag ka dinhi unya human daw kay kas uban nga silingan, sige sa kadidtog kasuko nya dinhi simbahan, buutan kay kastanan, di gyapon na mao. Kay nga naman, ang gusto ni Kristo, mahigugma kita sa usag-usa, samas paghigugma niya nato. Muna diri sa unang pagbasa, gi-describe ni San Pablo ang iyang kalipay, tungod kay ang taga Filipos, gasigig tabang niya. Matud pa niya, kamo ragi gasigig tabang nako. Pero si San Pablo mismo sa iyang kaugalingon, kamao kay siyang mopuyo, bisan pag naay kwarta o ruway kwarta. Ngano man, ang iyang gihigugma ang Ginoo man, pero sa dihang mihatag ang taga asa man tong dapita? Pilipos ba to o mo lagi taga Pilipos. Sa dihang nihatag ang mga Philippians ngadto niya sa hinabang nga salapi o uban pang mga
iya bang ikinhanglan, ang iyang gisulti diri niingon siya, gisangkapan ko ninyo sa mga butang. Ug tungod niini, nahimo ni siya kaning inyong gihatag nako nga usa ka halad nga makalipay sa Ginoo, humot nga halad. So kana ding muhog muskolekta din ni simbahan, humot din nga halad, malipay din Ginoo ana. Nya kanang di gyud muhog og kolekta, baho nga halad. Humot man nga halad, makapahimuot sa Ginoo. Karon di ka muhog, lingiw-lingiw ra ka, ditso jud kag kabaho. Muna ngadto jud ka manimaho sa impierno. Unya, unsa may gisulti ni San Pablo nga mao say gisulti ni Kristo sa mga apostoles. Niingon dayon si San Pablo dire, og ang akong Dios uban sa naghingapi niyang bahandi diha kang Kristo Jesus magsangkap sa tanan ninyong mga kinahanglan. Mao bitaw na mga igsoon, ako man gid na siyang pruibahan, og wa gyud ko pay nakakita nga tawo nga milalis na ko anak nga ang tawo nga manggihatagon, ang tawo nga maluluyon, ang tawo nga aktibo kay sa simbahan nga muhatag, di gyud magkalisod-lisod. Nga naman, kay sangkapan sa diay sa Ginoo kita sa atong panginahanglan. Pangita mong tao nga tinuod yung matinabangon, karabang mutabang nga dili mangayog bayad nga nagkalisod-lisod. Di gyud mo kakita, bisan pag unsaon niya tabang generous na kay na siya, makaiyong ka hurot gyud ang imong kwarta ron, luoy kay kasi kag tabang niya, di ra ba na mo baos diha nang parian na, di ra ba na mo hatag nimo ang kolekta na nara na siyang bulsa niya, sige pa jud kag tabang giilad ra ka ana, namayon maingon ana. Pero sus di gyud mahitabo nga magkalisod ang tao basta tinuod. Pero naa gani imong hatag unya nagkalisod-lisod, ug ay mo ginang sutaon, dili na tinuod nga manggihatagon, namuhunan ra na, mura na siya businessman nga mutabang ko diri, palit kog slot ni Father Siano kay ingon mas Father Siano nga baslan is Ginoo gatusan kapilo, awa na nagnegosyo na kaana. Kinsar may baslan sa Ginoo kadto rang nihatag uban sa pagtuo nga kining akong gihatag gikahimut-an ni sa Dios, ug kun ang Dios nahimuot kanako, siya nay mag-igo nako. Kana mo nay buhata, dili kay magsikag kwenta, wa pa man lagi gi-multiply og 100 na businessman ka ana. Ayaw ana. Ug mao ni ang kinaiya sa tinuod nga suod sa Ginoo. Unsa man mahadlokon sa Ginoo. Maol gina nga ang atong salmo nag-ingon, bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Maura ni kahadlok nga dili iya siyawa, kanang mahadlok kang musupak sa Ginoo, kanang mahadlok kang dili na mo hatag sa imong gugma ngadto sa Ginoo ug sa imong isig ka tawo. Mao nay kahadlok nga dalaygon, kahadlok na nga maghatag og kabulahanan. Pero kana ganing kahadlok nga mahadlok kong mapobre, mahadlok kong masakit, mahadlok ko nga biay-biayon, mahadlok ko nga ma-misunderstood, mga inana, bati ng kadlokan, yawan o na siya. Ug mao na diri sa atong ebanghelyo niingon si Kristo, ang kasaligan sa gamay, kasaligan sad sa dako. Ang dili kasaligan sa gamay, di sad kasaligan sa dako. Naman ko'y usahay mo ingon ta, ada, gamay ra kaayo ning salaa oy. Para nang mangawat ka, naa ka sa opisina, nya ang imong anak na ay requirements, mga kinahanglag mga bond paper, mga 50 kabuok. Nya kwaon imong bond paper, ada 50 ra bitaw ni kabuok, bond paper man na. Imong kwaon, hatag nimo sa imong anak. Oy, kana di ka kasaligan sa gamay. Sa una bitaw, diha ako nagtrabaho sa bangko, niya ako may tigbalansi. Tigbalansi ba sa kanang transaction tanan. Niya naagay mga tellers nga usahay, di gyud kasaligan ba. Inigbalansi nila sa ilang blatter, kanang ilang balansihanan sa mga siya man to kabuk-abong tellers. Inigbalansi sa usa ka teller,
overage siyag piso, over ba, ni sobra iyang kwarta kaysa iya ditong nang printed nga materials. Iya nang pangitaon, niya mag-measure siya, kinahanglan alas 6, makitaan ko na gini. Niya kung di siya kabalansi, inig ka alas 6, iya dayaw nang kuhaon ang piso, aron mabalansi na siya. Ang iyang actual nga kwarta, balansi na sa iyang record. Pero wa gusto niya makit-edi ng diferensya. So, inig overall na nako nga total dito, inig balansi na sa tanang transaksyon, mo gawas man tong piso. Niya inig tanaw na ko sa tanang mga record nila, pulos man balansi, wa may gideclare nga overage. Ang resulta, 40 na kong pinangitaay, maabutan kong tagalaunas kaadlawon, abutan kong usahay tagalas 12 gabi. Kay ako mang tagsa-tagsa og tanaw tong ilang mga blatter, mura man kong maghimog blatter ug usab nakaingon ko nga mura ko anig nangita og dagong taliwa sa kakugnan ba ana hangtod yun makitaan. Ikaugma hahang kay akong mata kay uli ko mga hapit na alas 2 unya mata na sagsayo kay clearing na sad. Ikabuntag sayo kanang before ko moadto Central Bank, ako ding hapiton ang teller, presko pa kaignaw, magsudlay-sudlay pa dito sa iyang cage. Ako ding ingon, oy, Inday, sahay sa elder, oy, Nyora, nag-force balance day kasi imong blatter gabi. Sus mo katawar sa, ala nakit-an mo dong, nakit-an mo, nako, kaibyan nimong hapak ko na nimong blatter. Unsa may pasabot ako ani? Usahay kining atong ginagmay nga panikas, ginagmay nga dili bitaw ta kasaligan, mubunga og dagkong kadaot sa atong isig katawo. Muna kining atong pagpabakak, kining atong pagkaron ingnon, ginagmay ba? Ginagmay. Ayaw pagsalig ana, kay daan ay dako nga giandam ang yawa nga impact anang gamay kay nimong pagpabakak. Panalitan ingnon kasi imong asawa, bana ka, ngano sige makagtanaw ng atong silingan diha nga mubo kay short, ibog ana. Ay wow, oy yabag ka diyan. Di ka makakita na aron na diha. Pero ang imong utok kun ana gud to, gaw nahuna na gud ka ato, kuha na kung number ani tiksan ko gini. Ana ba? Pero sige ka, usa maka diha, grabe sa nimo ana ka. Oy, ang resulta na buntis man. Pagkabuntis, gipicturan man ding inyong mga affairs dito, gipost sa social media. Asos ngadto gubot ng pamilya, gubot pa ditong imong opisina, ni viral na ka, perte na yung gubuta, lusno ang tanan. Abi ba nimong badara tong ginagmay-gagmay nga kani-ganing pamakak, porti man din dako ag impact. Apilasan mo yan ang mga pari ko. Gana agbay-agbayan na mo na mga babae nga. Kana ba mga teenager, agbay-agbayan. Sos na amaday nag-video karon kay gigamit man tong bayhana sa pag-atakis pari. Gi-accuse dayon ang pari og sexual molestation sa minors. Adritso dayong padlak dito sa kuha, prisuhan. Ana na kay kaning yawa ginagmay ra kaayong pamakak, himuon aniyang dako. Ang Ginoo sad ang gamay kay nato nga pagkamatinud-anon, himuon sa na niya nga mubunga og dagko nga mga kaayuhan. Muna, be careful of small matters. Matod pa ni Kristo, kinahanglan kasaligan ta, kinahanglan ang atong matagbuhat, magamay magmadako, makapromote gyud sa atong gugmas Ginoo o gugma sa atong isig katawo. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, mosalig kita sa Dios nga iya kitang tagdon og hatagan sa atong panginahanglan. Diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, moingon kita, Ginoo, santusa kami. Ginoo, santusa kami. Nga ang simbahan mamahimong sumbanan sa uban sa pagkamatinud-anon o pagkamaunungon kang Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, santusa kami. Nga ang atong nasod makasinati na sa kabuhong sa paghigugma o kalipay, nga sukad wala pa maangkon, mga muyo kita sa Ginoo.
Ginoo, santusa kami. Nga ang mga nagserbisyo sa gobyerno o ang mga magpapatigayon mupahiluna sa panabang ug giya sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, santusa kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, santusa kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, santusa kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, santusa kami. Nga ang mga kalag sa mga matuohon sa katapusan mupahiluna na sa langit uban sa mga santos ug mga anghel, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, santusa kami. Amahan nga maluluyon ug mahigugmaon, dawata kining among mga pangaliya nga gituboy nganha kanimo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mundugma, sa bubaw santusa. Kining pano, kining vino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mga liya, ihatag na kanamo, ulang itong Ama. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawato ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug maggasangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan.
Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo banhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan pamunong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kung sa kungalan kamu makapundo, naiusa sa pag-igugma, nagabuhat kamu sa akong gisugo, ug ako kaninyo makiguban, ug ako kaninyo makiguban. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga abundance, divine abundance. Nga ato lang buhaton, kinahanglan kitang kasaligan sa labing gamay nga gasas Ginoo. Haron saligan sa taniya sa dagko nga mga grasya. Padayon mo pagpalit og mga slots, ugma na lang nako i-report ang bagong update. Daghan patag panginahanglan nga slots dinhi para sa pagtukod sa atong bagong kumbento.
Hinumdumi kanunay nga ang Ginoo mudawat sa atong halad murag mahumot nga gasa ngadto kaniya sa atong Dios non nga Amahan. Ato karong himuon ang pagbindisyon sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santos sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa uban sa mahal nga Birhen Maria, padayonon nato ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.